Gibutyag ni Davao City Police Office kun DCPO City Director Police Colonel Peter Madria nga nailhan na ang pito ka mga suspect kinsa naglusad og robbery hold-up sunod sa usa ka jewelry store sa mall diha sa Buhangin, Davao City ni adtong Abril 11, 2026. Giklaro sab ni Madria nga dili taga Davao City ang maong mga individual, rason nga ginapaspasan na ang pagtumbok sa lokasyon niini. Laki yung naging resulta ng ating ginawang investigation dito. May mga na-identify tayo at ito ay kasalukuyang pinaghahanap na natin kung saan po mga residente. At base doon sa mga impormasyon na nakalap po natin ay sila po ay outside Davao City. So may mga operatiba na tayo na nagpag-coordinate sa ibang PRO para matukoy yung kanilang mga address at pagkadakip sa kanila ng maaga. Gani na kumatud pa og tabang ang gimugna nga team alang sa intensified manhunt operation sa pag-ila sa mga suspetsado. Samtang lakip sab matud pa sa ginapanubayan ang tawo nga nagpaluyo kung nagfinance sa maong grupo. Gipakusgan sab ang pakig-alayon sa buhatan ngadto na sa laing police regional offices alang sa paspas nga pagkasikop sa maong mga suspetsado. Dugang ni Madria, karong semanaha, iduso ang kasong robbery batok sa mga na-identipikang mga individual. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko, Radyoman Karin Baltan, Hatok, RMN.